the blessings that we received this year. O isa ron sa mga challenges sa among kinabuhi o jud ninyo pasagdi. May you continue bless us in this year 2025. Bless us, O Lord, in the gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy New Year! Happy New Year! Salamat guys mga pagkaon guys. Salamat. Sige na, ano mo. Cheers sa blessings and good health sa 2025. Cheers! Isa pa. Cheers. Masama yung cheers. Salamat kado sa mga viewers na nag-steady pagyapon sa YouTube channel. Masama yung wish ni mo sa 2025. Tagantag, maadong panglawas. Blessing. Salamat Salamat. nga panginabuhi o ka ng piskay nga panglawas sa mga tanan, sa viewers o kita. Sa family. Cheers! Oh, cheers. Last, cheers para ni Nicole. Wala makatrabaho si Nicole. Cheers. Cheers. Sa pa Para kay Papa. Para kay Papa, good health and more income. Ay, mga makalaos tayo. O, makalawa tayo makapasar sa mga exam. Oh, Cheers. Salamat kado sa tanan namong blessing Sa sa tanang 2024. sponsors o viewers nato sa tibok kalibutan. Sa 2024. Sa among mga nadawa sa 2024 nga more blessing pa sa 2025. Salamat. Cheers! Mami. Salamat Mami. Cheers Sa tanang Mami. sponsors. Sa tanang mga sponsor. Cheers ang Sanblanton. Mami B, si Ma'am Ging, si Ma'am Bitani, sino pa? Si S. Ansan. Yan sang Si Ansan, si Tanan sila. Tanang mga Too active many na- to mention, Jud. Una, Kaya masabudin mo niya. ang una dyan natin pasalawason kaya ang Ginoo man dyan no. Pero sa tanan before ang Ginoo guys, pangalawa gahong katayog si nanay kay sila may nahimugso nahaw guys nga. Usa pa si Florabi nga nag-start ko daning vlog. So nag-vlog ko, mo ni tanan guys ang na kuan sa Gikan na po sa inyo, Tanang mga guys. grasya nga nadawat. Mm. Gikan sa mga mga sponsor mga nga instrumento nga agi mo sige mo uba. tagay na. Salamat sa mga Cheers! Cheers! Maraming mao. Murmakuri. Ito na yun. Ya ano na ni how me nga why na. Isa na kabuo ko, Jud. special man ta wala mong teksano nga lain. Usa na jud Nani mo, kay Jud, Nami nasagol na kaniya guys pagpa hapon katong duha ra ka bata kay pa mga bata kay man sa Ito sa pikas. Balay. so cheers sa tibuok kalibutan, happy new year tugan ta. Cheers sa tibuok. Cheers. Ganyan tag sige go cheers ah. No ano ka inom. Okay, cheers sa peaceful na kinabuhi o sa kalibutan nga wala nay away, wala nay Cheers. sa hugot sa kalibutan o mga Ay mga gira. chismosa, charot. Ang hilabtanon, magbago na ang ta. Cheers! Joke lang guys. Tinood naman po. Pinood kita na guys kanang hinaunta ko sa year 2025 nga No more hatred na. Wala na yung mga Family is love! pagbubuhay na tayo. Ang tagputo. So kaning puto kuan sa pilit ni para dikit swerte. So napugoy biko. Ibig sabihin ng biko ka nang maghihapon ang pilit lang yan. Ito guys, kanang be happy na jud ta bisan man og natay mga nagihambin bitaw sa year 2024 na mga labi na tong time nga si Crystal nga naoperahan pero nakasurvive rami. Daghang mi gadog mga trials nga amuhang naagihan nga kanang murag di na jud namo makaya pero nakaya ra day tungod sa atong hugot nga pag-ampo sa Ginoo. So karon guys kanang ako kung gihugot sa pag-ampo nga ang kaluwasan ni Tiri. So si Tiri kanang wala siya napas siya sa kundo karon kanang napaadyo pa. So atong ihapon nang iapil sa atong mga pag-ampo kanunay. Ako guys tanan na mga viewers bisan og dili viewers nang iapil og ampo sa matag gabi matag buntag. So among giambong tanan guys nga mga tagaan og mga maadyong panglawas nga ilayo ta sa mga sakit. Pero karong panahon na jud guys kanang uso jud ang sakit ubog sipon si Papa Eddie ako si Nicole
Si Cristel ra mo ba maubharon og wala ko na si Puna. Pero uso jud ron kanang hinaut na po ko sa uban nga mga mubas bitaw sa akong pamilya. Kanang dili sila Langdagan ang tanin yung panguna-huna. kanang magunahon ta before ta mo comment ato sa una-unaon og Wala ba may napasakitan Oo. nga tao? muna guys kanang wa man mo kaila sa tao kay kana ni tan-aw ra mo 20 minutes na video nga nagtabi tong vlogger guys wa mo kay baw sa iyang ipang tabi o kinasing-kasing ba to niya o Dili ba to? lang mo mag-judge without nga wala mo ibasihan ba. Nabasihan naman ninyo kay vlog ra O nabasihan ninyo ang vlog Pero nga ang tibok, wala mo jud mo mismo nakasaksi sa personal ba. personal. Pero kamo kay wa mo nakasaksis Kung personal. masayod. Pero na may Ginoo nga nakasaksi og unsa jud ta. Ang Ginoo ra jud nakahibaw kinsa Nagwali naman ka ma. ako ra pang ikuan guys kay di ba jud ko tig apila-pila na sa Ano lang jud, likayan na lang jud ang Di ko tig- judgment kung wala kay masulti nga sakto. Ay na lang comment. kanang So, ano na lang ba, avoid misunderstanding or miscommunication. So ang alam ko ding i-appeal guys kay ako bilang anak ni Ariston ug ni Lolita masakit para na ako guys nga akong amahan ma-involved sa mga comment. Di ko ganahan guys nga masakitan ang akong ginikanan kay Apilo ng ginikanan sobra na mo kamahal ang among ginikanan, sobra na mo kamahal mismo kami 15 ni kabuk guys. Uy, istorya taas 15 ni kabuk guys pero wa jud ni naka kuan bitaw nga among gipasakitan ang among amahan ug inahan amo na kadto binangga. Love you night tay, I love you. Ano pinangga na mo na guys. So aron mo gisulti ron kay last na ba ron 25 na ba yung at patong ng oras 12 guys. Manang cheers ta guys. Love you all. Para kung gisulti guys sa kay. Parang sa kamay ko magkapilog vlog. Mura gupog sa mama. Eh na. Hala pagpatugtog na mo sayo na ta. Sige na guys. How many ko na lang? Katong badaluluwi nga sweet notes. Oh, busy na silang duha og kuan sini ko na human nagluto sa dihang kuan guys. Macaroni. Nahimo pa sa bula-bula. Ako na may nabutang sa cheese ni Ipon. Dala-dali na kagimuhang ko anak. Pero, Di tawag ana. Ang palami. Italian seasoning ni, bumot na mga ano sa mga Rosemary. rosemary, thyme, blind pang spices. Kaya namin sobra guys ito lang butang nila. Kaya sa kay pwede man sa Ipuno ni diri ha. Kana o kanay, pwede man ipong ubin. Microwave. Microwave ba? Kami na siya din mag kuha na sa microwave. Ipulog cheese ha. Ipul ko no? Hinahinay na pagpunta sa spices kay mo. Masin mo root mo tanan. Nayabutan ba? Ang kuan eh. Hindi mo ko. Ano nung tunga ra? Among tikuan. Diri o. Skilid. Black. So wala sa guys ibutangan na siya og rosemary. Bumot kay na. Sa pagay papali pabutang yung tama. Si Nicole Lumpia, minapay mo ang kuan guys kanang bula-bula. Kay wala lingin-lingin lagi. Lingin-lingin ko no pero naranasa. Paningkamot jud nato. Salamat ni kadyo sa mga grasya. Salamat sa among year 2024 nga daghan kadyo grasya nga mong nadawat gihatag sa kahit saan. Labi na ni Ma'am Bisminda. Taklay bitong kuan na kay gipabalhin ba yan ni mami nimo diha na. Ura kay gi ablihan na kay ginamutan og mga hinugasan. Mo ni among kusinira guys kay siya may nagluto tanan ana. Magluto pa ko ron sa ahang kuan na human ako gluto sang biko. Maghimo ko og kanang kamuti ahalaya. Gad-gad nga ko na yung sa so marigay sa katong gigad-gad na nga kamuti violet pero violet pa ni kay so bubutangan na nato ni siya og ibap guys nga so request ni Mambi na Mambi kamuti halaya ni wala may ubi
tanan natin nag-ubing nga condense. Napagalitan ni butter. Antay butter. Hira kita rabi tayo makaano. Special dyan na antay butter. Ito ang lagay sa ito sa putangan ng condense nga violet. Lagay sa butang na ito condense. Maubi na dyan siya. Bukal na kugo ang itlog. Yes, okay, ubi halaya. Kamuti halaya. Manadud mi daghang kayong salamat sa mga grasya sa akong nadawat karong year 2024. Pati daghang grasya nga gihatag sa Ginoo guys. Nakuha sa cellphone ni Nicole nak. So na gihimos ni Nicole nga sa anak. Pag-bar cake ko. Ice naman siya oy. So naami na kang mimag sa family o magi-display ko ano siya kanang makaron sa to. Nasa Goldilocks na may bula-bula, may salad, itong ham, may biko, may puto. Agang ubi halaya guys, so pa magluto pa tong ihaon ron ngita pa kog haonanan. Ay diri na dapit nak. Mugsa na dapit. So gitawag pag mga naibata duha na lang kabuk na bilin dito guys. So mo ni amuhang pasalamat sa year 2024. Na picture before mga on. Hala, wa din na mention day na pa day ko anday guys, na pa tay salad. Salad, natay wine, thank you. Yan natay. Pero ang prutas guys, wala si Jay, hindi wala mabutog 3C guys. Basta na ako'y prutas nga display, wala ko'y saging diha, wala ko'y mangga kay mahal. So ham, bula-bula, tapos na ganang gihatag ni Sismi Magsan family. Nagpansit na ako'y bula-bula, ay kani, lumpia, o macarons ni Nicole. So dagan sa macaroni lagi. Ay macaroni spaghetti. So picture sa kami guys. Daghang kayong salamat sa year 2024 dako kadto mig mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Daghang kadto salamat. Salamat kadto ni Ma'am B. Tawag ka picture lagi hang Lord Jesus Christ, we thank you for the blessings that we received this year. O isa ron sa mga challenges sa among kinabuhi o jud ni mga pasagdi. May you continue bless us in this year 2025. Bless us, O Lord, in the gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy New Year! Happy New Year! Salamat guys mga pagkaon guys. Salamat. Sige na, nga ano mo. Dito sa ginagawa Biyagi mo hanggi akong gibuhat nga kuan kamong ti halaya na islami ko siya. Ang tilawan guys agam kamuti na halaya nga atong gi kuan na pwede sa bugnaw. Lami mura pa siya ubi nga violet. So happy new year na itong talan guys. Nag-video kayo na meron. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fear aside, and you know you can survive. So when I'm feeling cold, the sky, look inside you.
sila guys, so mga motor. Nagibangga na. Happy New Year! Lukso day, lukso. Karo mo taas ka. Mana, unay pag-asa ang taas. Nagtambol niya, dili magagawa. Yan ay nakatawa pa din. Lah, apak na. So manay pali sila guys, so mga motor. Yan, nagibangga na. Happy New Year! Lukso day, lukso. Karo mo taas ka. Mana, unay pag-asa ang taas. Nagtambol niya, dili magagawa. Yan ay nakatawa pa din. Lah, apak na.